bisita. Ginaingon, dili kamo ang mo judge nganong nagminyo kog samarag edad sa akong amahan. Ako ning kinabuhi, dili inyo. Judge me kung mga perpekto mo. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ang puso mo'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib mo. Unsa? Magminyo ka na, Luta. Ah, nigag reaction sa akong papa, ah, wag gas man. Natural. Kay 30 anyos ka na. Hapit na mulapas kalendaryo ang imong edad. Be, be, dad-asa kong atubangan kinsa man ka ng lalakiha nga mupakasal nimo, be, Luta. Excited? Tural! Aron makakita nako sa akong apo. Sir Lino, asa man ta paingon, sir? Sa bahay nila ni Luta, Nuling. Oo, katong ba? Bagong kailan mo, sir? Oo, Nuling. Ha, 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 pastilan. Siya, siya nagyayron, sir. Ah, siya na. Sood, kay sa sinta na katuig ko. Ah, karon pa ko, iba't igugmas babae gyud. Og na-feel ko ni Kang Luta. Kina-thrilling pa. Ha? Ah. Makaya pa kayo mo, sir. Nga mura naman ang salpo ang imo siguro, ha? Ah, joke, joke lang, sir. Joke. Sa ba, uy. Ay, why ang kabalakan, Nuling? Doon na na'y dagang baligas parmasi para pagana ba? Okay, noon po, Sir Lino. Unsa mang orasa mo anihang imong pamanhunon, Luta? O, o malagi siya. Hala ha, excited pa mga nako pa, uy. Huwaton lang gud nato, good. Basta kay mo anhi siya rong pitsaha. Kawa gay klaro nimong anaka ka. Di mo mo nagkamit, anak, Luta. Oh, sa tabi-tabi. Hala, sure, oy, friend. Bitaw yun na, oy. Sa restaurant. Nag-crave kog seafoods ba? Misud ko sa seafoods restaurant. Unya kay, wa pa may bakante nga lamisa. Tungod sa kadaghang customers. Miduol siya nako o gipangutana kung ako ra ba ko nung usa. Unya, iyara kong gipa-share sa ilang table. Wa pod ka nuwaw sa? Sa inuwaw pa, uy. Nauwaw god. Asos, papa biya, shortcut, shortcut, cut on, uri ka pa. Nganong wawan ko pa, nga gawas nga, wa ko kailan niya, gutom na biya kay ko. So, mi-share na lang sab ko silang table. Ah, okay. So, diha ay nagsugod ang tanan. Mhm. Yes, Leona. Oy, Nuling. tingnan lang ko, sir, ha? Len? Okay. Sa tamliko, sir. Sa taliko, ano, sir? Ay, kanang ikaduhang iskina, Nuling, diha ta muliko. Awa, sir. Okay. Doon lang dito, sir. Oh. Doon lang. Oo, Nuling. Eh, liko tabi. Ay, kalaay. Murag wa may klaro ang imong bisita, Luta. Matuog na ko, eh. Gabiin naman kaayo. Wow! Hala, kanindot sa sakyanan nga ni Hunyong, oh. Siya na ka na pa, Leona. Iyan ang sakyanan? Day. Oh, God. Ay, diya sa muha kay akong sugaton. Hala ka, kanindot. Uy. Good evening, ninyong tulo. Good evening po. Lynn, siyang akong papa. Ah, okay. Ah, makaamin ba ko nimo? Oy, eh, eh. Muamin ka na ako nga parehas na tag-edad. Ah. Oy, ayun na lang. Ah, okay, okay. Oh, Lynn, siyang akong best friend si Leona. Hi, hello. Hi. Katiguan nga sa anak niya, day, uy. Ay, pala. Dato man sad. Ah, sige. Okay. Di na lang kung magdugay sa pagsulti, no? Ah, Papa, di ako kay mananghid ko nimo nga pangasawon kong imong anak nga si Lota. Uy, time pa, time pa. Basig nagbinuang na muna ko, ha? Basig inyo lang kong gibatoo nga magpakasal mong duha. Murag, Nagduda man ko ining isinaha. Kagwapa sa kong BFF, kanipaso pa ikon sa altar. Oy, Leona. Kagors ko na nang gipakaslan ni Luta, oy. Mura ba mas gors pa man siyang papa? Uy, suri agas, uy, bayuta ka. Dato kayo na, bisag gors na. Hala, no? Sa ato pa di ay, nanghantok na din as Luta. Hinay-hinay sa imong pagtabi bayot, ha? Basig malarutan, ti ka diha ron. Judgmental man ka, oy. Diyos ko, hindi ko magkatuo ini. Wala kabutangan na akong wedding gown sa mga red envelope na dunay sud nga kwarta. Hello, pamangkin! Congratulations! Thank you, Auntie Raquel. This is Ang for tagwan kay asa nga kwintas ang tingin. All I need is you Hello, pamangkin Luta. OMG! Ang akong ikaw doon nagkikapa nga tagwan kay. Hala! Bye, BFF. Aguog maayo, ha? Amiw. Bye, BFF. Salamat. Huy, huy, huy. Pila inyong money dance, uy. Pulos mo to tag 1K, good. Ambot lang, uy. Wa pa na mo maihap ni Lino. Hatagin niya ko ato, ha? Ay, Share ta, ha? buin. Sige na, uy, kay gabiin na. Bye! Ihatod ka ni Noy nga driver ni Lino. Okay. Bye! Mwah! Thank you, Lota. You made me happy tonight. Lino, ikaw ang akong gipakaslan kay nahibaw ko nga buutan ka. Ug ulitaw pa gyud kang pure. Asawa naman ko nimo. Mangutana lang ko ha. Nganong sa edad nimong 60, single pa man ka. Nakasuway na kog JF, pero giilad ra ko. Nangita sa glain o gisakitan ko pag-ayo. O karon nga asawa ta ka, Lota, I hope nga dili ko nimo pasakitan, ha? Dili, uy. Kabuutan nimo ah. Pero hangyo lang ko, Lin. Unsa man ka na, Lota? Ayaw pud ko pasakit ha. Palamii lang ko. Joke. Tana, tana, manaka na tas taas. Di pabugnaw na nakong taan ang aircon dito. Agay! Oh, kikapoy ka na sa pagkatiman sa itong mga bisita. Wa man. Ikaw? Ah, gikapoy. Lahi na gining idara na ta. Strong and healthy, manggod ka, Lino. Ayaw ka suko ha. Ah, may tumarbi ako para pagana. Unsa? Ngano good? Arong malipay ka. Matagbaw ka sa atong first night. Ah, abi ni mo. Daghan ang nakapangutana nako nganong nangasawa na ko batanon. Unya. Unsay mong gitubag? Ang akong gitubag nga tiguang nako. Unya mangita po ko pares nga laing tiguang. Agay! Unsa may mahimo na mo. Gumbaan na rin may pangatog, panghagok. Mao nga, kaya nakasawa man kong batanon nga ikaw. Gitumaran na ti kag para pagana. Aron dili ka makalunod sa una na tong gabi. Ay, pasakit niya. Ay, dili pa sakitan. Dili, dili, Lino. palmian talaga ka. sa akong asawa. Tana. Ganahan ko karon. Okay ra. Ah. Suwayan lang. Ay, wa man mo cooperate, Luta. Namoy pinabayang bag-ang No. Ay, paitang. Sa usaon, maging mo ko tuwag yung taon. Di mo ko makahimo. Di na po ko, di mo ko kamusugot na matumol ko para pagana. Kaya basig makadaot na ko. Ay, kapait. Ay, Okay na puhi. Yug-yugon, di na mo gahi. Ay, lagi. Ay, pagkalaay, banin akong kinabuhi. Ko'y ana-ana, ko'y ang gana niya mawa. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ang iya, mas una pang namatay. Ah, uy. Labis mong sinaktan ako. Nagasabot-rabot ko nga nung na may ana-anak ni Lino. Gors na siya og dili ang ngayang pugson. At least, happy ko sa iyang kiliran. Okay, ito mga kasama ang kaagi ni Luta, dinhining tulumanon. What's the style? Wa nay ana-ana eh style.